Ako dahil si Ador Misa Redoble, naunas Dondon. Isa ko sa messenger sa amuang Enco company. Ako dahil si Janine Aranya, ang tawag nila sa ko, darling. Ako nasa table, front table, kaya ako tigtatang bago mo maadto sa counter. Good evening, ako si Bernicia Susana. Ako ang branch head sa ENCO. Hello, ako si Mary Jane Aguilar, office staff. Ako din si Rain, office staff. So, ma'am, gusto na mo maklaro, asa na hinatnan sa ENCO karon o tinuod ba to ang imong ingon nga mabalik 2 to 3 months? Kani siya, based ra pud ni siya sa giingon sa atong CEO. Nga, mao dito si Ma'am Vanessa Briones. Nga katuday past nga mga days na wala siya nakakontak sa atuwa, nga katong nangita mo unsay ako ang ikatubag, nag-base lang magbaya ko sa iyang mga tubag, so sa iyang mga ingon. Tapos karon nakadawat ko og message gikan sa iya ha. Ma'am, ay klaro sa nako kanus akalas nakadawat og message kana imong message ana. Kuan, kagabi kakatong ang last na ko is kagahapon alas 5 sa buntag. Ang message niya is nag-sorry siya nga wala pwede basaho na lang sir para dili ko magkuan mali-mali sa dali lang. This way. Basahon na lang nako kay para kuan klaro. Check, isutin na lang kung sila wala sila kalabutan. Oo, sige, unya na lang, sir. Ani siya. Good morning, Che. Kuha ni siya, sir. Wednesday, 8:54 a.m. Good morning, Che. Kumusta na kayo? Di ako naka-update kasi I tried to revive what was lost. Please stop the operation bago pa mas malaki ang hahabulin nating budget for investor. Give us 2 to 3 months to return at least times 2. Send me the master list through email. Tapos, ang isa ka text niya is in kanina. Duha man ka number. Isa ka text niya kay, Che, please, send me the master list at mas mainam kung may account number para hassle-free na ang magpag-distribute ng pera. I need that. Please stop the operation na tayo. Include also their phone number if possible. Ang last niya is kagahapon. Ano siya? Kaysa ang kuha niya kay, wala pa daw niya na-receive ang akong good morning, Che. Got no email yet. Kay kagahapon, ay kaganina buntag jud. Ako na yung na-send ang tanan nga master list kutob sa mga tao nga wala naka-fill out. Tapos karon i-try na pud na amo na pong trabahon is ipasa na mo tong mga bank account nga katong wala pa namo na katong bag-o lang gihatag nga bank account sa mga members. Tapos i-clear lang pod nako ha nga wala sukad atong June 10 wala nga payout, wala nagyoy nahimo nga payout. O isa pa i-clear na